Gidili. Kung kining na tribo mo'y tag-iya, kung may kasabutan dihara mo sa isig ka tribo, dili ka mutabok sa laing tribo. Sumalas plano sa Diyos, ang yuta literally dili gyud ikabaligya. Pwede lang nimo ikapirinda, pero sa imong katribo, kung pilay kantidad o pila ka mga tuig nga imo nang lukaton, sa dili pa maabot ang Year of Jubilee. Ako ra ning explain. Morita sa Year of Jubilee. Kung ang tao nga nagpirinda sa yuta, dili na gyud makalukat. Pag-abot sa Jubilee mga kaigsunan, tabla na ang mga pirinda. O ka, di pa makabot ang Jubilee, pwede malukat kung way kwarta ang maong nagpirinda, ang iyang labing pinakaduol nga kadugo mo'y pwede magkalukat. Inguna na. Pero kung wagoy mo'y kalukat, pagpaabot na lang sa Jubilee, aron mahibalik ang yuta diha kanimo. Leviticus 25:5. Kining yuta igsoon mo ni talan-angon unsa ang pagtagad pag-amuma sa Dios ubad sa gugma ni adto mga kapuspalad mga kaigsunan. Katungwag yung mahimo katong nag-aginod sa panginabuhi mga kaigsunan. Nganuman, kay adunay silay mga igpapahulay sa yuta. Pag-abot sa ikapito ka tuig, ang yuta walay mag-uma sa yuta. Sulod sa uska tuig, walay mag-uma sa yuta. Ang nanurok nga mga prutas unsa diha, mga tanom, mga makaon, ang tag-iya dili mo harvest ni ana. Iya na sa mga langyaw, sa mga pobre, diha sila manguha og pagkaon, mga kaigsunan. Igsoon, kini nga balao diri sa yuta sa Israel. Talan-aon kini nga ang Diyos adunay kabalaka alang sa mga kabus igsoon. Alang sa makaluluoy kaayo, labi na sa atong iglesia igsoon. Kung pananglit ang imong katabang o lipon, diyan na nagtrabaho sa imo, sulod sa 7 ka tuig, 6 ka tuig. Pag ka-7 ka tuig, pwede na siya malibre. Tingali nagpaulipon to tungod kay may utang nimo. Tingali nagpaulipon to tungod kay naay problema sa paginabuhi. Yes, 6 ka tuig nagtrabaho pagka 7, makapili ang mong sulugon. Pwede na siya makauli, o kung dili gusto mo uli, kay diya na sila nanganak, ang ilang mga anak, adunay mga ilhanan nga sila, di na sila mga ulipon, mga kaigsunan. Kini nga talan-aon igsoon, mao kini ang pinakaunod sa maayong balita kanang Year of Jubilee o kanang 7 ka tuig igsoon. Ang Year of Jubilee is the 50th year, mga kaigsunan. Dugay pa man to. So niyay 7th year igsoon nga tanang abot sa yuta nga wani mo cultivate na nurok lang ipanghatag sa mga tao. So kung naay kay kulubayan, kumbaga, usa ka tuig di ka magkupras ang tanang bunga kutob sa makapunit iya, mga kaigsunan. Kini nga talan-aon igsoon, kini nga mga ordinansa sa Israel. Talan-aon kini nga ngay natong panaminan nga ang Diyos may kahingawa sa pagtagad sa mga kabus ng mga tao. Kay gusto sa Diyos walaon ang utlanan sa sapian o kabus. Walaon ang utlanan sa mga empleyado o mga tag-iya sa kumpanya, kumbaga. Kadtong may privilege ang underprivilege. Ni atong panahon na equal ang ilang kahimtang. Kinigso nagpakita nga ang Diyos adunay grasya sa mga tao nga kapuspalad, mga kaigsunan. Mao tani ang mapabalik sa atong iglesia, mga kaigsunan. Ang dilang maayo igsoon nga ang Israel wala magpadayon sa pagkinabuhi sa estandarte sa Diyos. Pandaan na nagpasida ng balang kasulatan 2 Kronikas 36:20-21.
nga kung di kamo matinudanon sa inyong pag-alagad sa Dios, kamo mahimong bihag sa ubang nasod. Danas lang gipasidan. Karon igsoon sa diha nga nagabihag na sila sa ubang nasod. Nibalik ang pagbati sa mga Israel nga mga tao sila nga wa na gyud ranggo. Mga tao sila nga wa na gyud makasubay og asa ilang mga ginikanan. Sa diha nga sila naulipon sa Babylonia 70 ka mga tuig. Ang uban nalimot na di sa sila gikan mga kaigsunan. Nalimot na sila nga sila mga katawhan sa saad sa Dios. Apal sa diha nga naginulsol ang Israel, gibalik sa Dios pagtuman ang iyang saad. Ang saad sa Dios ngadto sa Israel nga mamayla ang yuta, may kondisyon. Imo nang makita ang mga teksto nga ako gisulat. Deuteronomy 28, Joshua 23, 1 Kings 9, 2 Kings 17, Jeremiah chapter 12. Kinigsong mga teksto nagpasabot ng ilang pagpusi sa yuta, pag-angkon sa yuta, may kondisyon. Sa diha nga sila nabihag mga kaigsunan, ilang makuha pagbalik ang saad sa Dios. Sa diha nga sila mahinulsulon. Ibalik sa Dios ang saad. Ibalik sila sa yuta. O ipadagaya sa Dios ilang pagkinabuhi. Mao na ang conditional igsoon nga mga saad sa Dios. Sa mga pagkaagi, ang mga manalagda sa daang tugon nagatudlo sab nga ma-restore. Ma-restore igsoon dili lamang ang yuta nga ilang mapusis, kung dili ma-restore ang ginharian ni David. Sumala sa Isaiah chapter 9, 6-7, Zechariah 9, 9, 16. Nga ma-restore, mapabalik ang ginharian ni David. Kinigsoon na saad nga ipabalik ang ginharian ni David, natuman kini sa kinabuyog kamatayon o pagkabanaw ni Hesus. Katunging restoration of Davidic kingdom natuman sa pagkatao, pagkamatay o pagkabanaw ni Hesus. Diha natuman ang Davidic kingdom. Kini nga mga saad sa yuta, wala kini gisulti sa bagong tugon direkta katong saad sa yuta. Wala. Para mga saad may tuod sa bagong yuta, diha nato makita nga katumanan diha ni Hesus. 2 Corinto 1:20, Roma 15 versikulo 8. Busa, ang kahayag ni Kristo mao nga ang yuta mao kini ang interpretasyon. Nga mamahimo kining simbolo sa espiritual nga panalangin nga ang Dios ang iyang mga plano igahatag sa matinud-anong mga katawhan karon ug sa umabot. So katong panalangin ug tunglo sa kanaan igsoon sa mga Israelhanon, talan-awon kini sa umaabot nga bagong yuta, bagong langit nga gisaad sa Dios kanato. Nga ang yawi ni anak mao nga kita magpabilin nga matinud-anon ug matinumanon. Ug unya ang katumanan igsoon sa tanang gisaad sa yuta sa saad sa kanaan. Og ang gisaad o gipraktis sa kapahulayan didto igsoon sa matag ikapito katuig. Igsoon kini natuman na sa diha nga kita nahimong gawas nun sa sala ug sa gahom sa yawa nga niya kanato. So kadtong mga saad sa Dios sa kanaan, makapahulay kamo, mapanalanginan kamo. Adi ay mga kaigsunan, katunga saad dito sa kanaan, natuman na sa Ginoong Hesus sa diha nga nagpasaylos siya sa atong mga sala, ug unya nabungkag ang gahom sa sala nganhi kanato. Diha igsoon natuman ang saad sa yuta sa saad. Literally sa diha nga si Ginoong Hesus mianhi sa yuta. Niana nga pamagi,
Ang mga Kristohanon ang atong paglaom na base saad sa Dios niya nagyudikson ultimate fulfillment. Unsa man na pagsaka niya sa langit, mubalik siya sa yuta, ug banahon ang mga matarong, lalinon ang mga matarong buhi, og ang mga nagabanaw, ug dadon sa eternidad sulod sa kalibok ka mga tuig sa langit. Ug unya, manaog siya after 1,000 years. Iyang ipitundog ang bagong yuta nga ginarian. Bag-o na tanan. Mao kini ang katumanan sa tarang katumanan sa mga saad metod sa yuta saad sa Kanaan. Salagtod ka pagkasulti, ang yuta saad sa Kanaan hulagway kana sa yuta, sa bagong yuta nga gisaad sa Dios kanato. Sila na tagaingon nga ang Biblia nagasulti metod sa panunundon sa mga linuwas nga gitawag kining nasod. Ang panunundon di ay sa mga linuwas gitawag kanang nasod. Hebreo 11:4-16. Adunay langit nun nga magbalantay sa karnero nga magagiya siya mga panon ngadto sa tuburan sa kinabuhi, sa tubig sa kinabuhi. Og ang kahoy nga nagapamunga matag bulan, og ang mga dahon nga kini tambal sa mga kanasuran. Og unya walay undang ang pagdagayday sa tubig sa kinabuhi. Matinaw murag kristal. Og ang mga kahoy igsoon mo'y naghatag og landong sa dalan sa mga linuwas. Great Controversy 675. Nagpadala si Ellen White, adunay dakong patag. Apan adunay mga buntod nga nagdala og katahom. O adunay mga bukid usab. Nga rin kini nagapahinumdum ka nato unsa ang Dios sa iyang pagkahitasaan o gamahanan ng Dios. Ugon niya nining kapatagan makabaton kita og kalinaw gawas sa buhi nga subaig soon ang mga katawan sa Dios nga dugay ng mga langyaw, dugay ng nag-antos sa kalibutan. Karon igsoon makabaton na sila sa puloy-anan nga wala na'y katapusan o wala na'y pagdisturbo. Great Controversy, page 675. Mato na ta pagsipon sa atong leksyon. Nga naman gitawag man mga bilanggo sa paglaom. Nga no igsoon? Tungod kay taliwala sa atong nagian, wa gyud ta mo atras da argi paglaom nga atong gigunitan. Hunahuna lang mga Israel hanon. Ang yuta sa saad, wa nila mapusis 430 years. Nagsigila sila handom sa yuta saad bilanggo sa paglaom mga kaigsoon. Ang ilang yung punan ng paglaom ragyod na nayuta sa saad. Kita usab sa atong pagkinabuhi. Ang ato rasab na bilanggo kita sa paglaom, di gyud ta mulungan ini, di gyud ta mohawa. Kaya bilanggo igsoon, wa nay matuan kita bilanggo sa paglaom. Nay yuta saad nagyandam sila sa alang kanato. Ang Israel nakabaton og yuta nga ilang kaugalingon. Kini igsoon ilhanan nga adunay sila kaugalingon nga nasod. Og sa ilang mga utlanan silingan por silingan na mga kaigsunan sa mga kanasuran sa palibutan, sa palibot, nagapasantop nga adunay sila political independence. Independent sila. Panangilang pagbaton sa yuta nga maila gayud hangtod nagadepende sa relasyon sa mga tao ngadto sa Dios. Sa ilang pakigsaad nga ilang tumanon ang mga pagtulunan sa atong Ginoo. Kung sila di na mutuman, itugyan sila sa kaaway. Sama sa atong kinabuhi karon. Aton ang saad, kinabuhi nga walay katapusan, nadawat na nato ang gasa sa kaluwasan. Apan kundi ta magpadayon, mawala kining maong gasa kanato. Sa bagong tugon, ang magkatawan sa Diyos, ano na yuta sa saad? Mao ang bagong yuta o bagong langit. Ato kining makuha o kung kita magpabilin matinud-anon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo.
ang ato ay pag-angkon sa yuta sa saad, sama sa mga Israelhanon, nagadepende sa ato mapinadayunon nga pagsalig o pagtuo sa atong Diyos. Mao nang kitaon sa man, bilanggo sa paglaom. Di kita mahawa na yung paglaom, din heragita mga kaigsoon. Sa Israel, ang Year of Jubilee, ikasikwita ka matuig, deklarasyon kini nga may kagawasan, kaya mga ulipon gawasan na. Ugo niya ang yuta nga napirinda, ibalik igsoon. So kini igsoon gitawag kini Jubilee Year, mo kini ang tuig sa kagawasan, tuig sa pagpabalik, o tuig sa kapahulayan, mga kaigsoon. Ang mga ulipon gatagag kagawasan, tapos sa 7th year. Unya ang mga yuta, tingali na baligya, na pirinda, ibalik igsoon after 50 years. After 50 years, ang yuta nga nabaligya, ibalik sa tagiya. Sa mong pagkagi, ang ikapito katuig nga igpapahulay sa yuta, walay mag-uma. Ang tanang produkto nga na sa uma, iya sa mga taong kabus, mga byuda, mga walay amahan, mga langyaw, mga kaigsunan. Busa ang matuod nga jubilee, niya sa atong kasing-kasing karon. Atong i-celebrate, dili kada 50 katuig, kundi kada adlaw, muhatag ta sa gugma og kaluoy sa mga tao nga naa sa kalisdanan. Kanini nga pamagi igsoon ang Dios naghatag kanatong kagawasan sa gahom sa sala. Kita makamaton og kalinaw diha sa atong Ginoo. Ang jubilee mga kaigsuonan nagpala sa mga utlanan, taliwala sa kabus og mga sapian. Kadtong privileged o underprivileged, employer ug employee mga kaigsuonan. Busa kining Year of Jubilee nagpakita sa kaluoy sa Dios ngadto sa mga yano o ordinaryo nga mga tao. Ug kining Year of Jubilee unta niya sa atong kasing-kasing dili Year of Jubilee kundi Day of Jubilee mga kaigsuonan. Matag adlaw na kini nga espiritu. Nabani sa atong iglesia karon. Ang pagtabang sa atong mga kaigsuonan nga kabus. The Year of Jubilee is Day of Jubilee sa atong kasing-kasing igsoon. Modto ta sa practical application. Ang essence sa Year of Jubilee, mga kaigsuonan mo, kagawasan, kaluoy, pagpasayo, o dili magpahumulos ni adtong mga yano nga mga tao, mga kaigsuonan. Kinigsoon alang sa atong Kristo adlaw-adlaw, ato ning i-practice. Nga may mo kining estilo sa atong kinabuhi. Ang pagtabang sa atong isig kataon. Kung ano na mga tao nga nagpuyo sa atong panimalay, o ka nagtrabaho sa atong negosyo guban pa, di nato sila abusahan. Nanarbaho ko na. Tingali nagtrabaho, gamay na itaw grado. Di nato abusahan. Insakto na to ang sweldo. Kung pila ang sweldo igsoon, sumala sa gobyerno, atong ihatag. Atong ihatag. Di ta mo tika-advantage akin kay iluman niyo, may amano ginahan. Bisag pelera akong ihatag, di yun mahawa. No, di na ito nabuhaton. Ang Day of Jubilee, na akong gingon kaninyo, mga pagtanaw ni Adtong, huwag yung mahimo silang kaugalingon. Katong dali madutlan sa mga pagdaog-daog. Muna atong tabangan mga kaigsoon. Kanang bitang mabutig soon nga naay mo adto nimo. Ha? Pananglit. Naay mag-uma nga imong silingan. Brad, akong ibaligyan ng karabaw kay giopera na akong asawa. Nada sa ato na kini nga presyo pwede ni lubagon. Nga naman, emergency. Napila may mo baligyan na, Brad. Akin ni 20 mil ni. Ibutal na ito ang presyo karos karbaw, 20 mil. Ay, wala ko'y kwarta, Brad. Sige na, Brad, kay ibayad ako sa operasyon sa akong asawa.
Imo nang itugot og 12,000 ako nang kuhaon. Intawon ang tao. Nagkinahanglan kwarta kay operasyon sa iyang asawa. Mayon na sige lang Brad, igsoon. You are taking advantage sa sitwasyon sa imong igsoon. Gilubag ni mong presyo, gibaba ni mong presyo. Nga naman, dahil bulok ka nga nag-apas ni kwarta. Wa may mantuan galan. Gibaligyan na sa uban, huwag mo palit. Ako Brad, wa ko'y kwarta, 20,000. 30,000, wa ko'y kwarta. Pero kung imong baligan na 12,000, ako nang kuhaon. Ayun, taon Brad, nala 15,000 na, tanawara. Di yun mo ato. Kaya precious Carabao ay sakto by 30,000 yun. Kumbaga. Pero di ka mo ato sa mong presyo. Kung 15,000 na Brad, ikas na nako in taon ang tao. Huwag yung mo. Sige lang Brad. Igsoon, kung imong hatag presyo ang ibaligya tungod kaya sa emerhensya o imong gipaubos ang presyo, that is taking advantage sa sitwasyon. Ang Year of Jubilee mga kaigsunan, pagtulon ang kini nga kitang mga Kristohanon, magmatinabangon sa atong isikatao. Kung unsay arang na mahimo, mutunol kita sa pagtabang sa atong isikatao. Welfare ministry is very, very important in our church. Unahon na ito pagtabang ang atong mga kaigsunan sulod sa iglesia. Una kita mo tabang ngadto sa uban. Iksaon, madugay magsamadali, moabot ang atong gilauman nga bagong yuta o bagong langit. Di gyud ta mo hawa nining maong pakigsaad. Mao nang bilanggo kita sa saad sa Dios. Kay di gyud ta mahawa bisag dugay na. Nga pag gyud bubalik mo hitabo ang bagong langit o bagong yuta. Kitang tanan nga bilanggo sa paglaom mga paglaom. Kay kung muluag ang atong pag-alagad, wala ang tanang pakigsaad sa kanato. Sama sa yuta saad sa kanaan. Mayabang Israelanon itugyan sa Dios sa mga silingan nga nasod. Mahimo silang bihag. Maghinurusol, ibalik ang yuta kanila. Igsoon, ingon ini nga pamagi, magmatinumanong kita sa atong pag-alagad kay may obligasyon kita ngadto sa Dios. Bilanggo kita sa paglaom. Kaya kita mutugot nga bisag dugay ug madali ang bagong yuta, bagong langit nga manawag, magpabiling gihapon kita hantod sa pagbalik sa atong Ginoo. Magapo kita sa pagtapos. Gamhanan nga Diyos, salamat sa mga saad nga imong gihatag kay kami mga sumusunod sa mga saad. Israelhanon kami pinahagis pagtuo kang Ginusos. Bilanggo kami sa pagtuo kay dili kami muhawa nining mong paglaom hangtod sa mong pagbalik. Mao ni among ginaampo Dios. Nga mong paglaom dira gyud sa imong pagbalik kay imong ipakanaw ang bagong langit o bagong yuta. Ug kini nga paglaom mabilanggo kami kay diyo kami mulunga o muhawa hangtod kay ikaw mobalik sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.